Okay, tonight is December 25, atol gyud sa Pasko. Sa pagkatao sa atong manunubos, ako karon sa balay sa atong halangdon nga mayon. Tungod kay naki-charge ko sa akong cellphone ug sa akong eco bike. Tungod kay nagkinahanglan gyud nga doon ako'y battery sa akong cellphone ug sa akong lalo na ang aking e-bike. So ako nagpasalamat ko sa atong halangdon nga mayor nga karon naka-charge gyud ko o nialang gyud ko sa gawas tungod kay puno na ang sulod sa maong balay sa atong halangdon nga mayor o atong mahinumduman kami na katong nakaibaw nga yan na pre, salamat pre. Iya gyud kong gi-accommodate, iya kong gitagaan og extension wire pero nagdala man po kog akong extension wire mao na nga wala nang niya ipadayon niya extension wire tungod kay daghan usab ang nagpa-charge sa ilang generator atong halangdon nga mayor. Salamat kayo halangdon nga mayor kay mi-accommodate gyud ka sa mga katawhan diri sa Alicia tungod kay makinahanglan usab og battery ang ilang mga cellphones ug uban pa mga flashlights o uban pa mga gadgets, mga power bank aron magamit nila adlaw-adlaw bisan pa man og dili pa sila ka-contact sa ilang mga kapamilya sa Luzon, Visayas and Mindanao pero nagkinahanglan gyapon sila og battery para usab sila malingaw labi na ang mga kabataan karon nga mura gyud og lonely kaayo sila tungod kay wala pa signal, wala pa usab ang electricity diri sa lungsod sa Alicia. Among dungog-dungog moabot pa og 5 months ang pag kahuman og install or implement sa maong electricity tungod kay dako kayo ang damage atong mahibaloan gikan sa ubay patunong sa Talibon tutag Bilaran daghan kayong mga posting nga nangatumba unya daghan kayong mga wire gani nangaputol o gikan usab diri sa ubay ngadto sa Tagbilaran daghan kayong mga posting nga nangatumba o nagsige pag clearing gani ang DPWH tungod kay daghan usab mga kakahuyan o mga kalubihan nga nangatumba tungod sa bagyong Odette. Mao na nga magulat-hulat na lang ning diri taga Alicia kung anos agayod mahuman ang clearing sa maong mga kahoy aron accessible na ang mga sakyanan labi na ang mga public nga mga sakyanan makatransport usab sa itong mga kaigsuonan gikan sa lungsod sa Alicia ngadto sa Tagbilaran City. So again magpasalamat ta sa atong halangdon nga mayor nga mi-provide gyud siya sa iyong kaugalingon nga generator aron usab ang atong mga kaigsuonan diri sa Alicia maka charge sa ilang mga gadgets labi na ang mga flashlights o mga power bank labi na sa ilang mga cellphones. So kada gabi ini siya gikan paghuman sa maong bagyong Odette a day after so nagpa-charge na siya hantod karon. O na ako siyang pasalamatan doon kay maka-charge sa gyud ang atong mga katawhan. Sana kada yung mga kabaryuhan sa atong lungsod sa Alicia. Okay, so gani ni atong ikatulo na karon kagabi dito mi nagpasignal sa anda apan ang
unfortunately wa gyud mi maka-contact sa among mga minahal sa kinabuhi. Labi na atong time nga dito ang akong asawa sa Tagbilaran City nga nag tuwa sa Tagbilaran City tungod kay dito nagpasko niya, wala gyud ko makakontak niya kauban sa akong anak nga si Kevin Warren. Diin niadtong mga semana sila gi quarantine tungod sa COVID positive ang akong anak. Mao na nga nagpasalamat lang po sa Ginoo nga sila nakagawas. Murag blessing in disguise sa bagyo nga Odette. Nakagawas yun sila 8 days sa ilang quarantine. Supposedly 14 days ang ilang quarantine apan nabuhian na yun sila a day after the Typhoon Odette. O na nga ngayon nga bisan pa man og dako og mga kadaot nga gihatag ang bagyong Odette kanamo apan 8 days pa sa ilang quarantine nakagawas sa akong anak o dito nagpadayon ang ilang quarantine sa among balay o nakauban na gid kami antod nga niabot ang December 22 o free na gid kaayo ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi sa paggawas tungod kay niabot naman og 14 days ang among quarantine dito sa among balay. Ang akong mag-ina to karon sa Tagbilaran City, particularly sa San Isidro District, Tagbilaran City, tungod kay dito sila nagpasko kagabi. Natong tang malipayon ang ilang Pasko kagabi. O kami sabi sa kami rin nabilin diri apan kami malipayon tungod kay nagkahios sa kami nabilin diri akong anak si Ayan, si Christian J, si Jim o si Kim. Kami lang nabilin sa Pasko. Hinoon simba mi sa simbang gabi o ganinang buntag 8:30 o pagka 10:30 dito kami nanimba sa Putungkam sa San Isidro Labrador Chapel. Nya karon iyo sa wapay 30 minutes. Okay, paabot ko mga 30 minutes tungod kay ang akong bike i-charge na pod iyawat maka suroy-suroy ko. Unya kagahapon sa buntag after the mass dito ko ngadto sa balay sa akong uyuan dito sa ilang balay ni nanay o tatay Felix. Dito ko namisita o salamat sa Ginoo kay di ako nadala gikan sa Guam. Nanay Digning. So di ako nadala ng chocolates, mga cangoods, carne norte, niya di t-shirt nadala o diha sad ko'y coffee nga nadala. So daghang kayong salamat sa anak ni Nanay Digning o tatay Felix nga maghunahunahon kayo o daghang kayo iyang ipangatagan o mga pasalubong before sa Pasko. So ako nagpasalamat kayo ko nga nakadawat sa among Christmas gift, early Christmas gift. O na nga ako nagplano karong sunod alam mga tuko sa Tagbilaran City aron nga adto ko sa GSIS aron maka-apply ko sa maong disability retirement. I hope nga dunay opisina karong Monday. So 27, 28. So 28 I hope nga dili na siya holiday. Mao na nga
mangandam ko para sa maong adlaw karong Monday aron makangadto ko dito sa Tagbilaran City, makaagpas ko sa akong asawa ug anak. Tungod kay birthday man ako karong December 28, I just hope nga adto ko dito maka-birthday sa San Isidro District, Tagbilaran City. Huwag ako manghinaot nga doon na nay suga or kuryente dito sa San Isidro District. Huwag doon na usab ang signal aron ako makapadayon sa akong vlog. Itong kadaghan na kayo kong nahimo nga mga videos diri nga akong ika-upload adto sa Tagbilaran City. So, by now, ni ako karon sa balay sa atong Landon nga mayor aron sa pag charge sa akong bike. Kini akong bike ana niya mao pa may akong pag-abot mga 10 minutes pa man, so maghuwat pa ko mga 20 minutes aron ako ma-charge ang akong eco bike. Sa bagay ka-charge naman ko sa akong cellphone. So salamat po kus Ginoo nga karon until now yatagaan ko maayong panglawas kauban sa akong mga anak o sa akong kapikas sa kinamoy. Usa pasalamat po ko sa akong mga igsoon, sa akong ginikanan ug sa akong mama pusing, sa akong mga brother-in-law, sister-in-law, sa akong mga silingan ug akong mga kaigagawan nga buhi pa mi kitagaan ni og mayong kinabuhi og likay sa tanang matang sa disgrasya. Medyo banha ang akong video tungod sa generator nga gigamit para sa pag-charge sa mga cellphone. So atong makita dito napita sa sulod sa balay sa atong Langdon nga mayor, daghan kaayong nagpa-charge dito. Sa akong atbang diri sa akong kilid daghan kaayo sila. Langdon nga mayor. Okay. So, ugma pohon December 26 arong adlaw December 25 nagsaulog kita sa adlaw nga tawahan sa atong manunuos. Kung kita mapasalamaton kaayon kaniya tungod kay gipaabot pagta karong taknaa o sunod mga adlaw January 1, 2022 musugat na usab kita sa bag-ong tuig sa atong kinabuhi o magampo lang ta sa Ginoo kanunay nga maayo atong panglawas sa tagan-tagdagan nga grasya o pabuton patag another tuig 2023. Unya magpadayon ta sa atong pagsilbi kaniya, padayon ta og padayon ta maghimo og mga maayo para sa atong mga isig katawo aron kita makahatag to og maayo sa atong pamilya, sa atong silingan ug sa atong komunidad. Ato lang po sa Ginoo nga tagaan ta og maayong panahon gikan karon hantod sa maabot nga mga adlaw, mga buwan o mga katuigan aron nga magpadayon usab kita sa atong mayong panginabuhi aron ang atong pamilya mabuhi o atong yampo sa Ginoo nga mawala na unta kining pandemya, kining atong sitwasyon karon tungod sa COVID-19 unta sunod school year doon na face to face nga paghimuon sa atong DepEd, Department of Education. Tungod kay ang mga kabatunan karon mura og nangalibog yun sila sa mga modules labi na sa digital modules o online class. Muna ating ampo sa Ginoo nga wala na ning pandemic ang COVID-19 aron maka face to face sa mga kabatunan kung kay wag gyud sila naibawaan sa maong sitwasyon karon nga himo sila og modules tubag sa mga modules
o nag-online igit sila mga retention sa ilang mga online class o modular class. Maglisod man gani og dunay face to face, mauna nga atong iampo sa Ginoo nga doon na nauntay mahimo nga face to face sa school year 2022-2023 aron nga doon na sila dako nga mahibalan sa ilang pag-eskwela sa maong modular o sa online class o usab sa digital. Okay, so this time di mo na itong Halangdon nga mayor. Salamat kayo pre mayor nga kalingaw midirig nga rin pakuan. O nagwa di ka kahunti gasolina pre. Wa, kamot lang bod kay pa. Daghan kayo salamat pre. Mga ko karong Sabot sa karon Christmas. basin 26 mga sa Bilara maka-upload na ko daghan sa ko dining mga pasalamat nimo pero sa mga pamang ko ka-upload. Na kunoy kuan pre, na kunoy kuan sa Del Monte o sa Cambaol. Pero di pa ta ka-upload. Buti ka. Upload din kay 4G naman. 4G na. Okay, so niya kadaghan sa atong mga kaigsuonan nga niya karon nag-charge. Okay. Mao kini nga akong anak, ang akong assistant karong gabi sa akong pag-charge diri sa balay sa atong mayor. Dagan kayong salamat. Sunod mga adlaw gabi siguro adto na usab ako sa balay sa atong vice mayor o sa punto yung napita aron makapasalamat usab kita doon na usab mga maayong tao nga magpa-charge aron nga tuloy-tuloy ang kalipay sa atong mga katawhan dinhi sa Alicia. Merry Christmas! Merry Christmas! Nag-vlog ko. Okay. So daghan kayo i-charge diri sa balay sa atong buotan nga mayor. Okay. So karon ako nang off ang akong video for the first part of my video tonight. Unya mobalik ko taon aron nga makahimo na po kog video para sa akong vlog. So personal rin ako nga pamaagi nga makahibaw mo unsay nitabo diri sa atong lungsod sa Alicia labi na atong mga Aliciahanon, mga kaigsuunan, mga kaparintihan nga tuwa sa lain-lain nga dapit dinhi sa atong nasod sa Pilipinas o atong mga kaigsuunan nga tuwa karon sa gawas sa nasod. So my FB friends, thank you for watching. I hope nga mo like mo sa akong vlog bisag niinan siya, at least ma-update mo sa akong vlog unya atong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog lang subscribe and do not forget to click the notification bell aron kamo ma-update sa akong mga videos. Thank you for watching.